Si dangalot siya dari kamote? Mulai ko inahan kay daan pod. Ba naman din hang kamera pod. Hindi bulan. Kamuti diri juga yung mutubo sa. Kay humo kay yuta. Dili dito sa tuwa, dili. Kuan dito, tututun ba? Dito sa bukid. Pag gusto dito ko kay diri. Mm. Ulanon diri, may ayo. Pag dili ulanon na salat na mote. Salot. Kay dili man uluhaon man ning kuan diri. Uluhawon ning yuta. Ang yuta. Orbe. Ito ning wala na kakalute daw, lutok ka gud ka. Wala na kakalute, paano? Ay, Dagang kay munod. dugol ko unod. Mong lutok. Wala ti sa anti ni mani nga, dali kay na mura.